Genesis chapter 4. Ang mga anak ni Adam ug ni Eva. Ang tao miila kang Eva nga iyang asawa ug kini nanamkon ug nag-anak kang Cain ug miingon, nakabaton ako ug usa ka lalaki tungod sa panabang ni Jehova. 2. Ug unya nag-anak siya kang Abel nga iyang igsuon. Ug si Abel magbalantay sa mga karnero, apan si Cain mag-uuma sa yuta. 3. Ug sa nagairog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdala gikan sa mga abot sa yuta usa ka halad kang Jehova. 4. Ug si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karnero ug sa mga matambok niini. Ug gitamod ni Jehova si Abel ug ang iyang halad. 5. Apan kang Cain ug sa iyang halad wala siya'y pagtamod. Ug nangisog si Cain sa hilabihan gayod. Ug nangilad ang iyang panagway. 6. Ug si Jehova miingon kang Cain, nganong nasuko ikaw, ug nganong nangilad ang imong panagway. 7. Kung maayo ang imong gibuhat, kini dili ba pagadaygon? Ug kung dili ka magbuhat og maayo, ang sala nagahayad sa ganghaan, ug kanimo mamao ang iyang tinguha, apan ikaw magabuot niini. Ug namulong si Cain kang Abel nga iyang igsuon. Ug nahitabo nga sa didto sila sa kapatagan, si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsuon. Ug iyang gipatay siya. 9. Ug miingon si Jehova kang Cain, hain si Abel nga imong igsuon. Ug mitubag siya, ambot, magbalantay ba ako sa akong igsuon? 10. Ug miingon siya, unsa ang gibuhat mo? Ang tingog sa dugo sa imong igsuon nagatuaw kanako gikan sa yuta. 11. Ug karon tinunglo ikaw sa yuta nga nagbuka sa iyang baba sa pagdawat sa dugo sa imong igsuon gikan sa imong kamot. 12. Sa diha nga magauma ikaw sa yuta, dili na kini magahatag kanimo sa iyang kusog. Magalaag-laag og magadumuluong ikaw sa yuta. 13. Ug miingon si Cain kang Jehova, ang akong silot labi nang dako kaysa akong mamaantos. 14. Ani karon ginaabog mo ako niining adlaw gikan sa nawong sa yuta. Ug ako magatago gikan sa imong atubangan, magalaag-laag ug magadumuluong ako sa yuta ug mahitabo nga bisan kinsa nga makakita kanako mupatay kanako. 15. Ug si Jehova miingon kaniya, sa tungod ni ana bisan kinsa nga magapatay kang Cain, ang panimalos ipahamtang kaniya sa 7 ka pilo. Ug gibutangan ni Jehova ug patik si Cain aron siya dili pagapatyon ni bisan kinsa nga makakita kaniya. 16. Ug mipahawa si Cain sa atubangan ni Jehova ug mipuyo sa yuta sanod sa silangan sa Eden. 17. Ug giila ni Cain ang iyang asawa ug kini siya
nanamkon ug nag-anak kang Enok. Ug nagtukod siya og usa ka lungsod ug ginganlan niya ang ngalan sa lungsod nga sunod sa ngalan sa iyang anak nga si Enok. 18. Ug kang Enok natawo si Irad, ug si Irad nanganak kang Mehujael. Ug si Mehujael nanganak kang Methusael. Ug si Methusael nanganak kang Lamik. 19. Ug mikuha si Lamik alang kaniya duha ka asawa. Ang ngalan sa usa mao si Ada, ug ang ngalan sa usa si Jelia. 20. Ug si Ada nanganak kang Jabal, nga mao ang amahan sa mga nagapuyo sa mga balong-balong ug may mga hayop. 21. Ug ang ngalan sa iyang igsuon mao si Jubal, siya mao ang amahan sa tanan nga mga nagatugtog sa alpa ug sa flauta. 22. Ug si Jelia usab nanganak kang Tubal-Cain nga magsasalsal sa tanang galamiton nga tumbaga ug puthaw. Ug ang igsuon nga babaye ni Tubal-Cain mao si Naama. 23. Ug si Lamech miingon sa iyang mga asawa, Ada ug Zelia, patalinghugin ninyo ang akong tingog. Kamo nga mga asawa ni Lamech, patalinghugin ninyo ang akong pakigpulong. Kay gipatay ko ang usa ka tawo tungod sa pagsamad kanako, ug usa ka batan-on tungod sa pagbunog kanako. 24. Kung sa 7 ka pilo panimalusan si Cain, si Lamech sa pagkamatuod panimalusan og kapituan og 7 ka pilo. 25. Ug giila pag-usab ni Adam ang iyang asawa, ug kini nanganak ug usa ka anak nga lalaki, ug gitawag niya ang iyang ngalan si Seth. Kay ang Dios miingon siya, nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. 26. Ug kang Seth usab natawo ang usa ka anak nga lalaki, ug gitawag niya ang iyang ngalan si Enos. Unya ang mga tawo na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehovah.